I hereby assume the position as Regional Director, Police Regional Office 11. Milingkod na isip bagong Regional Director sa Police Regional Office 11 kaganiha si Police Brigadier General Alden Delvo. Gihuli pa ni Delvo si Police Brigadier General Benjamin Silo Jr. Si Delvo dugay na-assign sa Davao City ug misikat dihang iyang na-neutralize ang hostage taker sa usa ka convenience store sa Quirino Avenue ning syudad. Samtang milingkod na sab isip acting director sa Civil Security Group si Silo. Ang pagbag-o sa mga posisyon sa kapulisan sa Rehiyon 11 nunot sa nahitabong lahugay sa milabay nga Biyernes sa mga high-ranking police officers sa PNP. Sumalak ang PNP Chief Rodolfo Azorin Jr. ang reshuffling nga gipatuman kabahin sa final PNP review kung din anaa sa 11 ka high-ranking officials ang gihatagan og bagong designations. Giklaro sa opisyal na andan na sa PNP ang pagpahigayon ug routine overhaul gawas pa sa pag-retire sa ubang senior officials sa PNP. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.